Hello guys! Welcome back sa akong channel. Charot! So karon no kay magstorya ta about sa Korean, kung unsaon pagstorya sa niagi, karon ug sa moagi pa. So sa English, past, future or present tense. So karon magamit ta og word nga Hala sa guys. Magamit ta og word nga 먹다. So kaning 먹다 kay diba verb stem jud ni siya, a base form jud ni siya sa mukaon. Kaon. Sorry guys. Kaon. Right? Mao jud ni siya ang kaon, 먹다. So in order to conjugate in mag taga mag Bisaya lang ko para magamit nato siya sa atong daily conversation, dapat nato i-remove ang ta kay sa dictionary ra man ni siya nimo makita. So kanila atong kuhaon niya, atong sumpayan og kuan. For example, let's say "Mana kog kaon," or let's say "Nikaon nako." Nikaon nako. So mao ni siya ang past, diba? Nikaon nako. So gi-remove naman atong da, so atong sumpayan og this time atong sumpayan og 먹었어요. Yeah. Kana. So atong sumpayan og 었어요. Mao siya guys. Mao ni imong isumpay. So it means 먹었어요. It means nikaon na ko. Humana ko og kaon. So imo na siya gamiton ay i-repeat nimo sa lain nga verb. For example, "Mana kog study," 공부했어요, like that. Okay? So mana ta nang 었어요. Mana. Sunod adto na ta sa future. Mukaon ko. Yeah, mo kaon ko. So sa future mogamit ta og 후에요. Yeah. Mao ni siya ang gamiton nimo sa future tense. For example, mukaon ko. Di ba atong verb atong gamit kay 먹. So remove tong ta, ato na siya i sumpay dere. So maingon tag 먹을 거예요. Ana siya. Means mukaon ko. 먹을 거예요. Mukaon ko guys. So imo na siya isumpay dere. 밥 먹을 거예요. Ana siya. Timan-alan jud na nimo ang 을 거예요, 었어요, like that. Okay? Now, moadto ta sa karon. Mukaon ko og rice. So, simple na siya guys. Gamit ta og 어요. Oh, sorry. Ah, sorry, di naman oh. Kadiyot lang. 먹어요. So, let's try. 먹어요. Mao na siya. Ang present, karon. Mukaon kog rice? Oh, mukaon kog rice. 밥 먹어요. 먹었어요. 먹을 거예요. 먹어요. Mao na siya ang past, ang nauna, ang humana, ang future, og ang karon. Naa moy question? Wa mo kasabot? I-comment sa comment below. Thank you, mao ra to. Goodbye.